Giklaro ni Darna Director Eric Mati nga wala pay bisan usa nga napilian nga mupuli sa role ni Angel Locsin isip Darna. Sa PH interview, gibutyag ni Mati nga dili sayon mangita og puli ni Locsin sa maong Darna movie tungod kay adugay na usab silang nangandam alang sa maong salida. Sigo ni Mati nga nabala kasab siya sa panglawas ni Locsin, hilabi na nga gibuhian na niini ang maong movie project tungod sa iyang spine injury. Apan gipaniguro ni Mati nga silang tanan lakip ang ABS-CBN ug Star Cinema nagsabot na kalabot sa Darna movie. Kahinumdumang sa online poll sa push.com.ph nga si Nadine Lustre, Liza Soberano ug Catherine Bernardo ang nahimong top 3 choices sa mga respondents nga maoy daw ilang nakita nga mupuli kang Locsin sa maong Darna role. Ang Darna gikatakatang ipasalida sa sinehan sa sunod tuig.